Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya. Ako dahil si Teacher Jude. Ug usa ko sa mga listeners ninyo sa inyong YouTube channel. Bago lang gyud ko nakakita ani inyong channel. O gusto unta na ko i-share sa inyo ha. Ang ako ang nasulayan sa ako ang kinabuhi. Isip usa ka maestro sa usa ka publiko nga tunghaan. Maestro day ko sa elementary. Ug dili lang na ko ihatag ang ako ang eksakto nga detalye sa ako ang lugar o dapit. Aron dili mahadlok pud ako ang mga estudyante, lakip na nga mo ang school, hasta pud ang ako ang mga co-teachers. Nahitabo kining ako ang kahadlokan nga experience, dihang nagsugod na to ang pagbalik sa mga estudyante last year 2022 lang gyud. Katong time na ipabay schedule lang usa ang mga estudyante nga gikan sa modular o i-transition na kini sa face-to-face na klase. Nagsugod ang tanan, dihang time pa to sa modular o kami sa mga maestro o maestra magstay ra gyud mi sa room na mo ato o magpaabot mi sa mga ginikanan nga moabot sa room. One time sa akong kaduka og hinuwat, nakamatikod ko sa lain nga room nga naay murag mga tingog sa mga estudyante nga saba bitaw kaayo nga murag nagdinunganay kini sila og istorya. Murag naay gibasa sa blackboard ug ako nakamata ko tungod sa kakusog sa lagapak sa stick nga gipuspos sa blackboard. Nahibulong ko ato nga wala may klase unta, pero nga nung mura magnaay nagklase sa pikas room. Sa akong kakuryoso, gigawas ko kini, apan pagawas nako, kadit lang nga nawala ang tingog og mihilom ra pud ang palibot. Basin siguro sa ako argyud tong kaduka o sa akong hunahuna tungod lagi sa umaabot nga transition sa klase. Excited ra siguro ko nga makita nako ako mga estudyante pohon. Maong gibaliwala ko lang kadto ug mibalik nako sa ako ang room dayon. Transition days na kini ug dihay usa ka buntag sayo na sad ato nga miadto ko sa ako ang classroom kay mag-andam ko sa ako ang mga dapat buhatonon. Sa ako ang classroom, mingaw pa kaayo tong orasa kay gapaabot ko kinsa ang mutungha sa ako ang mga enrolled na students. Pasulod ko sa hallway ato, dihang nakabantay ko og duha ka estudyante nga gasigi kini og dagandagan sa hallway ug perti gyud nilang kiata. Gisitsita na ko sila, apan nagpadayon ra kini sa pagdagandagan, hangtod nga misulod kini sa room sa grade 4. Ang ako ang room, maagian ra ang room sa grade 4. Dihang duol na ko sa room sa grade 4, kalit lang kong pamugnaw, dihang pagtanaw na ko sulod sa classroom, wala may maski bata nga naa didto. Dako na kong katingala, nga naamon unta didto padulong ang mga bata nga gadagandagan kaganiha. Pero nga nung wala may bata ngadto, napaatras kog kalit sa ako ang gibarugan, dihang naay mikupot sa ako ang likod ug kamot kini. Kamot day ni Teacher Andrea nga maestra sa grade 4 nga room ug kalit lang nga nakasigak ko sa ako ang mga mata sa kakurat ug miingon pa siya nako nga ngano daw nga mura daw kog nakakitag ungo sayo pa man unta sa buntag. Nakagunit ko sa ako ang dugan ato tungod sa kakurat ug miingon ko sa iya ha nga wala rato kay nakuyawan lang gid ko. Apan di ito, nahibong lang gid ko sa ako ang nakit-an nga naa may mga bata kaganiha ditong gadagandagan sulod sa iyang room. Migrate tala ko kang Teacher Andrea ug dayon nag-excuse na ko nga moadto na ko sa ako ang room ug mismile siya sa ako Walaan lang kumustorya sa iya ha sa ako ang mga nakita kay basing unyag hanlukanon kayo si Teacher Andrea. Unya mao niya hinungdan nga maghadlok-hadlok na hinuon sa school. Nagsugod ang adlaw ato nga maayo ro ang dagan sa unang adlaw sa pagsugod sa ubang estudyante. Kung nitapos ra pud nga hapsay nga nagpaabot lang gid mi nga unta mahuman ang COVID aron makakita nako sa ako mga estudyante pud tanan. Sa sunod na adlaw ato sa susamang oras sa ako ang pagpaabot sa eskwelahan, sa may hallway na pud kini nahitabo. Dihang nakakita ko ug usa na sad ka estudyante nga babayi
Apan di ko familiar sa mga estudyante. Kay paminaw nako, dili siya taga diri na eskwelahan tungod sa uniform niini nga lahi ug di susama sa ipang suot nga nagskwela diri na school. Gitawag pa nako siya apan gaduko ra kini sa may pultahan sa room sa grade 3 ug nagtabon ang buhok niya nga basa pa kini ug murag bag-o pa kini nga ligo. Gitawag kini nako sa makaduha pero wala gyud kini manumbaling. Gitawag pa nako ang gwardiya sa may gate para ipaadto tong estudyante nga naka-uniform. Ug miduol ang guard nako. Dayon, giigna nako siya nganong na estudyante nga naka-uniform ug laing eskwelahan nga nakasulod diri sa school nga di man na maong uniform nato unta. Nakurutan ko sa gisulti sa guard nga sa sukad pa sa iyang pag-in wala pa daw kuno estudyante nga niabot ug wa gyud pud siya masayop kay naa siya record sa mga nanulod sa mga estudyante nga ihatod sa ilahang mga ginikanan niini. Sa akong paghinabi sa guard, miingon pa ko nga kinsa man dayon ang nagbarog sa may room sa grade 3 na batang babae. Miingon ang guard nga wa gyud daw kuno siya nakita nga gabarog ngadto sa pultahan. Bisan gilugod na niya ihang mga mata. Sa akong pananaw, naa man, pero nganong wala man nakakita ang guard. Miingon na lang ko nga basin bisita na o transferi. O gipalakaw na lang nako ang guard pabalik sa gate. Ug ako na lay ni adto sa nakita na kong batang babae. Pagduol na ko ato sa room sa grade 3, dihang nakadungog ko og naay batang naghilak. Ug napakunot gyud ko sa akong ulo ato nga kasayo sa buntag na amay gahilak. Dihang anam-anam na kong nagkaduol, nagakusog sad ang maong hilak. Hinungdan sa akong kakuryoso sa maong room. Dihang misulod na ko sa room, dako na kong kakurat na pud nga wala na si bata ngadto. Maski ang maestra ug katong bata nga akong nakita sa may pultahan kaganiha. Sa akong kahadlok, mitalikod ko og dali-dali. Ug paglakaw nako, dihang nadunggan ako og balik ang hilak sa usa ka batang babae nga gitawag kini niya ang iyang mama. Pasabot, dili siya magpabiya tingali. Milingi ko ato ug dako na kong kakurat. Dihang nakita nako ang batang babae nga galutaw kini og sulob sa uniform niini nga luspad kaayo ang ihang dagway. Midagan ko tungod sa ako ang nakita ug milahos ko sa faculty room. Ug dayon, nag-sign of the cross ko ato. Nakabantay ang usa sa mga maestra nga kauban nako kung anong naunsa ko ug anong nagkurog daw ko. Tinuod, gakurog gid ko atong orasa. Kay wa ko kasabot sa ako ang gibati nganong gipakitaan ko og mangingon ato nga magsugod naman unta ang klase ug balik. O gipilit nako nga gipakalma ako ang kagalingon kay basin unyag maingnan ko nga talawan ko tungod sa ako ang nasinati sa mga classrooms. Mistorya ko sa among usa sa mga karaan nga mga teachers ug nangutan ako sa iyaha kung unsa nang school ang uniform nga naay checkered na blue na pangbabayi. Mitubag ang teacher nga ako ang nahinabi nga diri adto na school pero sa una ra daw na nga uniform. Sukad nga giilisda na kini sa official nga uniform na mo karon. Mga way back 2003 siguro daw kini, sukad giwala ang maong uniform. Misiga akong mata sa kakurat pagkadungog sa gistorya sa maong teacher. Og nakakonclude yun ko nga ako ang nakita day kaganiha, karaan tong nga estudyante. Nagparamdam siguro sulod sa school. Grabe ang pagpanglimbawt sa akong balhibo ato. Ug misuggest yun ko sa amo ang meeting ato nga unta, mapablising nga na magbalik ang school. Wa gyud kapugni nga nastorya na ko ang mga nakita. Sukad pag niaging adlaw ug sa mga times nga nagmodular pa nga na ako'y nabantayan. Di ba kaha, mga espiritu kadto sa mga estudyante nga nawala na sa kalibutan? O mga saag baka to nga kalag sa mga estudyante nga mitaliwan na? Grabe akong kakulba gid ato. Ug nakadesisyon gyud ang amo ang principal ato nga mag-conduct mi og school blessing aron sa seguridad sa mga mosulod nga mga estudyante ug sa moabot nga face-to-face classes. Ug diri na lang kutob ug daghang salamat sa pagbasa sa akong i-share na story. More stories to come, istoryang kahanlukan ug padayon lang sa paghimo og mga Bisaya nga content. More power ug daghang salamat.